Pila dadi mo? Karon. Oh. Kapila ka tugane, biya. Pila gani? Pila? Nakalimot ta ka. Ite. Pila gani? Nangutana ko la pila la. Ako pila dad ako 21, ikaw pila dad mo? Kapila ka na di. Wala pa mong kuan voters ID. Oh. Ikaw nabutar na ka. Mana? Alas 19. 19. Wag naman si Siri. Aka ko star. Banggoy. Anggoy. Ay pag yan, bago. Banggoy. Lagi. Oh. Iyo biya. Bapa di ka kauman, imong taguan. Masay iya mo. Wow. Da. Nala na ko niya na. Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa mga radyo! Ulo. Dalo ang antoy, oy. Oo. Ano ba dyan? Sa tingin naman na mamanik. Kao na. Halang man halang. Alang ko di. Pang! Ato niya pang dakong mata. Bisa ako. Oo. Nga naman. Tangay ko pag-ibig.